og dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Daghang salamat Brad Mars sa imong pagpadayag sa tinuod nga born again. So ang tinuod ay nga born again kadtong nakadawat sa sakramento sa bunyag ni Kristo diha sa iyang simbahan. Dili diay ang mapundok nga mitoy hakaw sa kalibutan minugnag mga tao. So karon nga kagabhion yan ata sa gitawag question and answer portion. So mao na ni ang kahigayunan nga kamo moduol dinhi basin do na kamoy makalibog sa pagtuong Katoliko. Katong gusto mo atake sa Katoliko, duol dinhi. Kay ang ubang tinuohan ang ila mga atake sa Katoliko sa ila ra pong simbahan. Wala may makatubag dito. So niya naman yun mi din he. So mo ning ganahan mi. Gadunay mo dool din he o atakeho niya ang simbahang Katoliko para makatubag pod mi sa inyong mga yango-ngo batok sa Iglesia Katolika. So samtang siguro nagpadulong pa din yang uban, doon naman nagpadalag sulat Bradbon. Dili ni pangutana ko ili mga teksto nga iyang gipada din he. Siguro ang tuyo ni sa nagpada ni ini basin siguro hatagan o katinawan. Kining mga upat ka bersikulo nga iyang gihatag. Ang una niyang bersikulong gipaabot ka nato Hebro 10:11. So atong hisgutan kining bersikulo nga iyang hisgutan Hebro 10:11. Og mao kini ang atong mabasa. Adlaw-adlaw ang matag pari nga Hudiyo nagbuhat sa ilang relihiyosong tulumanon og nagsubli-subli paghalad sa samang sakripisyo. Apan kining mga sakripisyoha dili gayud makawagtang sa mga sala. Tinuod nga kadtong sakripisyong gihimo sa mga paring Hudiyo dito sa templo diin sila mopatay og karnero, kanding og baka. Kansang dugo ipatulo diha sa altar kun halaran. Padayon sila nagasubli-subli niya ng sakripisyo sa mananap. Kaya nga naman, ang maong halad kung sakripisyo, dili hingpit nga makawagtang sa sala. Kang kinsa lang man nga sakripisyo ang nakapapa sa kahingpitan sa atong mga sala. Tubag, bersikulo 12. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo epektibo hangtod nagayod sa kahangturan ug unya nilingkod siya sa tuo sa Dios. So ang mga Hudiyo nga mga pare nga naghimo sa ilang subli-subli repetition nga sakripisyo nganong gisubli kadto kay dili kadto hingpit nga makawagtang sa sala sa katawhan. Mao nang mianhi si Kristo, gihalad niya ang iyang kinabuhi nga sumala pa sa Hebro 9:22, without the shedding of blood there is no forgiveness. Ang dugo lang ni Kristo ang bugtong makahingpit sa pagwagtang sa atong mga sala o kana kausalamang himuan ni Kristo dito sa Kalbaryo. Kining Kalbaryo nga dito gilansan si Kristo miadto ko ning lugar. Wala na dito ang cross nga diin si Kristo gilansang ang tuwa dito kadtong buhok sa cross nga gitagdukan
sa krus ni Kristo sa Kalbaryo. Pwede nimong kuoton tong buho nga gitagdukan sa krus ni Kristo. So miadto ko sa bukid sa Kalbaryo nga dito si Kristo naghalad sa iyang kinabuhi o kadtong mong halad kausalang. Gitawag kadto nga bloody sacrifice. Kung duguon nga halad nga naman, gipatulo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo ang iyang dugo na iyang giambitan sa iyang inahan, ang mahal nga Birhen nga Maria. Kay si Kristo nga atong manuluwa sa iyang pagkatawhanon, diha naman siya nakabaton og dugo. Mo nang kinahanglan nga siya matao sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, kay importante ang dugo diha sa paghalad ni Jesus dito sa Kalbaryo. Mao nga ang dugo nga iyang gigamit sa pagluwas kanato, dugo nga iyang giambitan sa iyang inahan, ang mahal nga Birhen nga Maria. O atong mabasa kana sa Hebro kapitulo 2 bersikulo 14 nga si Jesus sama kanato nga mga tao nakaambit siya sa unod og dugo sa iyang ginikanan. Mao nang kanang dugo og ipatulo ni Kristo sa cross, dugo kana nga iyang giambitan sa mahal nga Birhen. O kausalang ni Kristo himua ang maong sakripisyo, gitawag bloody sacrifice. Kanang atong santos nga misa, so may gabi sa atong Vice Presidente sa atong Catholic Faith Defender, Brad Ryan Bisira, sa iyang presensya nga miuban sa kanato sa atong gipahigayon nga market sekretaryo. So I'm sorry. So kining santos nga misa gitawag kining unbloody sacrifice. Memorial kini, dili kay gisobli nato si Kristo nga patyon sama sa pagtuo sa uban. Nganong kita magkatoliko, sige maghimo ni ini. Gipatay kuno nato si Kristo kada tuig. Kausara si Kristo namatay. Hoy di kaayo bro. Ako sa ipinding ning bersikulong iyang gihatag kay atong kiter ang pangutana sa ato igsuon. Dayon ang atong role sa pagpangutana, ipaila ang imong pangalan kinsa ka, unsa imong tinuohan, then proceed sa imong pangutana. Ug samtang tubagon ang imong pangutana ay lakaw, paminaw sa tubag, kahatagan ka og follow up question. So atong dapito na ang atong igsuon nga muduol alang sa iyang mga pangutana. So dili lang agi bro. Usbon ko ang role, ipaila ang imong pangalan kinsa ka, unsa imong tinuohan, then proceed sa imong pangutana. Pag tubag ayaw sagbiya, paminaw sa tubag, kay hatagan ka o follow up question. Proceed. Idol, Margarito. Ako si Jimmy Nerlan, nasa Payuli. Ako pangutana. Ang imong giingon nga ang dugo ni ang dugo ni Jesus Ikan. gikan ni Maria. Oh. Pero ako pangutana mao ni. Ikan TV. Ang dugo ni Adan bis aman gikan. Tubag, 2:7 sa Genesis, ang naghimo nato mo ang Dios. So wa may gigikanan si Adan nga tao, kay direkta man siyang gihimo sa Ginoo, mikuha ang Dios paminaw. Ang atong role is maminaw sa tubag. Kay mo proceed ta sa imong next question. Nagtubag pa ko. Genesis 2:7, ang paghimo kang Adan, nakuha ang Dios og yuta. Nangutana pa man kang asang gihang dugo. Ang dugo gikan mismo sa gahom sa Dios. Ang kang Eva gikuha man to sa gusok, nakaambit siya sa dugo ni Adan. Mao nang miingon si Adan dinhi sa 2:22 sa Genesis, ani aragayod ang sama kanako
buko gikan sa akong buko, unod gikan sa akong unod, babae ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. So atong i-apel nga ang dugo gikan sa kang Adan, gikan na kang Adan nga naambitan ni Eva. Pero ang imong pangutana mao ni asa gikan ang kang Adan, gitubag na ikaw nga si Adan dili man gikan sa laing tao. So ang dugo nga iyang giambitan, dugo nga gihatag sa Ginoo niya aron siya mabuhi. Sunod pangutana. Ikaduha pangutana. Kung ang imong ingon nga katong dugo ni Jesus gikan ni Maria, Number. sa ato paarang-arang pa ang dugo ni Adan kay gikan magyud sa gahom sa Dios. Pero ang kang Jesus gikan magha ni Maria, asa man mga tali patubaga, asa may masarang-arang dugo ni Adan ug dugo ni Jesus. Kay ang kang Adan gikan magyud sa gahom sa Dios. Ang kang Jesus kang Maria man. Dili nato pwede questionon ang paagi sa Ginoo. Hebro 2:14 mao kini ang atong mabasa. Kung hain gyud gikag dugo si Kristo. Paminaw bro para mahibalo ka sa kamatuoran. Hebro kapitulo 2 bersikulo 14. Tungod kay ang mga anak, mga tao man nga adunay unod og dugo, sa Jesus usab nahimong sama kanila miambit sa ilang tawhanong kinaiya. So ang dugo ni Jesus inambitan niya sa iyang inahan. Kaalam kapitulo 7 unsa may giingon din Kaalam kapitulo 7 bersikulo 2 mao kini ang atong mabasa. Sulod sa siyam kabulan ang akong lawas na porma pinaagi sa dugo sa taguangkan sa akong inahan. Bersikulo 4 ug 5 walay hari nga nagsugod o kinabuhi nga lahi niini. Kung si Kristo hari sa mga hari, walay hari nga lahi ang nahitabo kaniya. Kung si Kristo natao sa mahal nga birhen, matod sa atong gibasa, na purmas ang iyang lawas sud sa siyam kabulan sa taguangkan sa iyang inahan na purma pinaagi sa dugo sa iyang nanay. Mao nang ayaw question na ang Ginoo nga imo mang ipataas ang dugo ni Adan, gipakaminos nimo ang dugo ni Kristo nga maoto ang pagbuot sa Ginoo nga diya siya ayaw sapaw-sapaw, bawal manapaw. Sa ako nang giingon sa dihang motubag, paminaw sa tubag. Kinahanglan formal ta. Ha? Formal ta mangutana. Kay amo kang gidawat dinhi nga formal, so mag binatasan po tanili nga formal ug disente. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ako pangutana kay nag-ingon man ka nga si Maria inahan yun ni Jesus. Akong pangutana, may una inahan o anak nga si Jesus diya naman bisan sawa pa ang kalibutan mamugna, wala pa si Maria. Bisan pa gani iningon pa magani si Jesus nga asa may magulang din ninyo ni Moses. Mao na nga Ako diha na. kani ang ta makita ninyo ni pero wa man mo makakita ini. Mao na nga wa mo kahibaw nga ako pangutana kung maingon mo nga lagi ako pangutana kung maingon mo nga si Maria mo inahan ni Jesus. Ang pangutana asa may mag-una di ay ang inahan o ang anak. Kubag kay naa naman daan si Jesus sa wapas Maria. So kung ang kuyaw inog ato na pong tubagon o mo ipasay nahibalo na ko ana. Paminaw sa tubag para mahibalo ka sa kamatuoran. Ako sang i-premise. Juan kapitulo 2 bersikulo 1 mo ning atong mabasa. Sa ikatulo ka adlaw may kasal dito sa Kana sa Galilea. Dito ko ning lugar. Dito ang inahan ni Jesus nga mao si Maria. Matod ni San Juan, si Santa Maria inahan ni Jesus.
So ang iyang pangutana, asa may una? Si Jesus o si Santa Maria? Ang tubag, sa pagkatao ni Kristo, una gyud Santa Maria. Naulahi gyud si Kristo. Kaya nag-una man gyud og panahon si Santa Maria sa iyang pagkatao. Dayon sa gahom sa Espiritu Santo, gimabdos si Kristo, ang gitawag God incarnate. So naulahi si Kristo sa iyang pagkatao. Pero sa iyang pagka-Diyos, kasanglit si Kristo eternal, nag-una si Kristo sa iyang pagka-Diyos. Pero sa iyang pagkatao, naulahi si Kristo, nag-una ang iyang nanay nga si Maria. I hope nakasabot ka o nahibaw ka na saktong tubag. Pangutana, ayaw pangomentaryo, sa dihang pangutana, paminaw sa tubag para masayod ka sa kamatuoran. Sunod pangutana. Kumbati, Bro Jim. Minaot po ko nga makasabot po ka. Klaro kayo tubag ha. Ay, komentaryo lagi. Ang atong Ginoong Jesucristo, miingon siya, Ligon-ligon ka. kadtong miingon si atong Ginoo nga, wala pa gani si Abraham. wala pa gani si Moses, ako diha na. Ang pangutana, Sayop na. dili- Sayop na. Si Abraham to. Wapas Abraham ako. usa ko na, pero ako kaya si Abraham, si Kuan, si Moses. Kaya nangutana man siya nga, pila naman na imong edad nga ingubod si Jesus nga Di mo, tunong po. wala pa gani si Moses, ako diha na. Asa may magulang pod ari na putas tawanon. Asa may magulang si Moses o si Maria? Tubag. Kara. Sayop to imong bersikulo bro, ato itulid ng imong sayop na palatanungan. Pangutana sa'yo. 1:8 mo na atong mabasa. Iuna to sa 57. Kasi mong ex ma. Ang mga tao miingon kaniya, wala ka pa gani mag 50 ka tuig. Unya nakita mo na si Abraham, si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pa gani matao si Abraham, ako mauna. Sa ato pa sa iyang pagka-Diyos, sa ako nang giingon nimo, niadto miagi na kong tubag nga wa gyud nimo matuhog. Imo man gi-repeat ning pagutanaha, nga ako naman ning gi-explain. Si Kristo lagi Dios eternal. Salmo 92, diha na siya sa wa pang kalibutan. 17:5 sa Juan. Pero sa iyang pagkatao, nauna ang mahal nga birhen. Sa dihang ang mahal nga birhen nag-exist, nahimo na siyang dunay capacity nga mo magdos, mo kere sa iyang obaryo o samkono niya nga tao o niya ang pahimugso, nag-una diha ang mahal nga birhen siyang pagkatao. Naulahi si Kristo. Kay si Kristo dunay gitawag dual natures. Naa siya kinaiya sa iyang pagka-Diyos, nga diha na nang mong kinaiya, una siya sa mahal nga birhen, apan doon naman siya ikaduhang kinaiya, ng iyang pagkatao, nga nauna po dihang mahal nga birhen, nga naulahi siya. So mo na ang tubag sa imong nindot nga pangutana. I hope di ani mo balik-balikon, because one word is enough for a wise man. Sunod pangutana. Gutsog niya. Pero mao ra ni nangutana nga nahibaw, pero ako lang pong sa amin ang akong gipangutana og nahibalo ba gid siya. Kaya kini mga kaya wa man gid siya kay balo ba. Pero ang nangutana nakahibalo. Oh, wala na dili no need na ko nga mo explain pa ka. So atong dawaton ng imong giingon nga wa mi kahibaw. So ikaw ang nahibaw. So diha may magutanan ni moron. Kena. Kaya nahibaw man ka. Kena. Di. Ikaw may knowledgeable. O ato ning isurrender ning amo in humble way. Among i-erase ni wa may kahibaw. Ikaw gyud ang nahibaw tanan sa pangutanan nimo. So ikaw na ron ang motubag sa among pangutanan. O, kena. Okay ka? Kaya ikaw may nahibaw sa tanan. So ato ni tanawon mo kaysa tinuod ng istorya ng kamatuoran. Ikaw nga nang hambog nga nahibaw ka o kami nga way kahibaw nga gitubag taray mo pangutanan. O, sige, kena. Wa ko maingon nga nang hambog ko. Ikaw rin nagsulti na. Kung mangutana ka na ko, dili na to ipaagi aning publiko. Kaya mura mag-siway gud ta ini. Kung gusto ka nga mangutana nako, Nago ta. Nago. kana kitang duharay mag-istorya. Aron nga dili mo tuybo ang imong garbo nga Catholic faith defender ko ka mo dipinsa gyud ka. Catholic faith defender ko pero
Karon, ang inyong pagwali dili si Kristo. Ang inyong relihiyon mo inyong gilip up ba? Pero inyo lang gisagulag po Kristo. O nga na ba? Mailan man ang tugot? O nga Katolik? Sa ako nang giingon kini nga programa among gikiter ang pangutana. Wa ka na mo hatagi katungod din nga mga komentaryo. Purely question lang. Mo bay nang atong role nga wa gid ka mo align sa atong role. Ayaw pa komentaryo. Ayaw po panaway nga wa mi kahibaw, ikaw ang nahibalo og sa dang giingnan ka nga pautanon ka manago na inyong tangduha. Kaya kung gusto mahibaw ni mga katawhan sa kamatuoran, dili ni itago na hinoon mo. Usa nag-ingon ni Kristo, ang kahayag, ang lampara sa kahayag itongtong dito sa bungtod aron nga mabanwagan ang tanan nga nangitkitan. Ayaw itago ang kamatuoran. Ang kahayag mao gyud si Kristo, no? Mahayag gid siya kun way sagol. Pero gisagulan magrelihiyon. Ang ilang Catholic faith defender man mo dipinsa mo gud silang relihiyon. Mao na nga dili na gid kahayag. Dili na gid kahayag mo na nga dili wa ko mga komentaryo nagsulti lang Agustino o yun. Mo na klaro istorya. Pero kanang imong mangutana kanako, ako nangutana lang ko og Pangutan na lang ba? kung nakahibalo ba ka sa ako nahibaluan, no? Pero layo man kaayo. Layo kaayo gyud. Mao na nga wala ko manghambog. Nagsulti lang ko tinuod. Mutana kami. Mabaw. Para ma-prove nga wa ka manghambog, ikaw may knowledgeable karon so ikaw dili ka tubag dili. Tao tagay ni kana nagitanaw na sila dili na ang wali mo atong sila kita na Di focus ba mahibalo sa nila na kay nakikita na focus na di na si Kristo. Mo na nga pasensya na lang mo alakaw na ko kay mo. Lain kayo kay inay wali niyo ang inyong relihiyon ug si Kristo gipagkapinag Kristo gamay. Pero ang inyo rin karon kay pag-insert ako ng utana rin kung mura ako naman pinapokus na yung marbitya. Di na mahilo. Masuko ng ginawa ni. Pagayon mo sa inyo nga. Santiago. Okay, sige. So ato lang to respeto on Brad Jimmy. Bye-bye. Sayang ning iskay siyang nahibalo ta sa kamatuoran. Ano namin mo Brazil? Manago na mahimin duha. Kay dili ta mahibaw. So sa ato pa Uran ang ato dire. Lahir na. ang bodi ba sa motor bro kani sa pabiyaon din eh. Kaya pa siya tulubago na sangit na siya diha. Wa man natuyo ah. So palakpakan nato si Brad Jimmy. Palakpakan nato. Ay ayo, wa na naog na dito. Wa naman kay business yung mga utana. So na ay sunod nga mga utana diha. Oh, sige na lagi, ano lagi. Lain na, dibate kay mutago may. So, kisa tong sunod nga mga utana. Kisa tong sunod nga mga utana atong entertain. Kaya wa kita makuha ni Brad Jimmy. Ay na, wala bro, wala human na. So, lain na po ng mga utana. Sukoldagan man ka bro. Sukoldagan ka. So, sige, kisay gusto mga utana, kanang pangutana po, kanay unod ba, naay kamatuoran. Okay. Ilisod man yung magsalimuang nata. Dibate mutago man. Sige, kisa pa yung mga utana din ha, naay dakong kalibog, basin makatabang ng atong programa. Hadlok ni makadungog. Pagsabuag sa kabaturan ang ato dito manago. So, Brad Bon, naay basin na pangutana din ha. Comment. Basin na ay gusto mga utana. Sa comment mo, comment. Sa atong live, Brad Bon, basin na mga utana din ha. Sa kalimutan ng Google. Sa Diyos. Brad Mars, basin doon na yung question na Brad Mars. Atong entertain no? Malangit ba kuno ang bata? Kuno ba lagi? Bro, basin na yung pangutana. Malangit ba ang bata? May bunyan. Di pangutan na Bripol, malangit ba kuno ang bata kundi mabunyagan? Yun.
Ang simbahan may tungod sa bata na wala gyud makadawat sa gitawag sakramento sa bunyag, kanang gitawag nato nga one of the 7 sacraments nga baptism, na kinahanglan yung mudawatan ni ana kay sumala sa Juan 3:3, kung dili ang tao matao pag-usap, dili man makasulod sa langit. Dayon 3:5, 6 ug 7 didto sa Juan makadawat sa pagkatao pag-usab diya sa tubig ug sa espiritu, retirado sa bunyag. How about kung ang bata wala gyud makadawat niining maong sakramento nga bunyag sa atong simbahan? Una, ang simbahan dunay gitawag nga bunyag sa tinguha. Pananglitan ko ng imong anak wala mabunyagi, pero sa unsang pagi kaapil siya sa gitawag bunyag sa tinguha kung kanang bata gisabak imo na siyang gihalad nga kung kining bataa inigdako ako gud ning pabunyagan, pero napunit man siya o namatay man siya sa pagkatao, bisan tuod wala siya makadawat sa sakramento sa bunyag nga gitawag nato one of the 7 sacraments, ang simbahan miingon tungod niya ng maong tinguha ang maong bata nakadawat sa gitawag bunyag sa tinguha, dili siya maimperno kay injustisya man sa part sa Ginoo nga ang bata wala gyud nahimong actual sin, unya imong itambog sa imperno. So ang simbahan nag-ingon nga dunay gitawag natural happiness nga diha ibutang sa Dios ang mga bata nga namatay nga wala makadawat ni anang maong sakramento. But ipasabot dili maimperno ang bata nga wala mabunyagi apan duna sila dapit nga giandam sa Ginoo alang sa mga bata nga nakabsat kinabuhi nga wala makadawat sa maong sakramento. So mo nang tubag sa pangutana. Sulay pangutana. Salamat. Nay pangutana lihat. Bro, yan yung tutupag ni Brother Paul. Sulay. Sa mga Dahil nakutana bro, kanang may gabi rin bro. Kanang, usa ko na yung rason nga himbalhin man ka o Katoliko kay sa una saksi ni Jehovah man ka. So, kung sa may bugat nga rason nga himbalhin ka o Katoliko. So salamat kayo Brad Ryan no nga imo na napangutana. Nahimugso ko sa tinuohan nga saksi ni Jehovah. Mao gyud na ang tinuohan nga akong namatan. Dayon 15 ka tuig kong nag-serve as full-time ordained minister. So mo ni ang pastor sa mga saksi. Gitawag ko din nga ansyano. Usa ko ka regular pioneer on full-time evangelizer o ordained minister. Pero sa akong pag-research, sa akong nahibalaan sa balaang kasulatan, nga ang Ginoo nagtutud gyud siya ug usa lang ka pundo kon simbahan. Klaro na sa giingon sa atong Ginoo sa Mateo 16:18. Miingon si Kristo kang Pedro, "Tois Petros et super hang Petram. Edificabo ecclesia miam et norte impere, non prevalebont adversus iam. That you are Peter, and upon this rock I will build my church, and even the gates of hell shall not overcome against it." So klaro kaayo ang giingon ni Kristo, I will build my church. Wala si Kristo mo ingon nga I will build my churches. So Christ established a singular church. Isa ra gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. But as of now, there are more than 40,000 man-made cults on the face of the earth. Kapina sa 40,000 ka mga pundok sa tinuohan, mitoy hakaw sa kalibutan. O kining mga pundok sa kalibutan, karon lang yun sila nanungha.
ug doon na sila gitawag human founder. Nariskubrihan nako nga ang saksi ni Jehova ang nagtukod Amerikano. Ang ngalan si Charles T.C. Russell. Gitukod niya kining maong pundok natong 1872. Sa ato pa, ang saksi ni Jehova wala pa 200 years, more than 100 years pa ang ilang existence. Pero ang gitukod ni Kristo nagsugod sa panahon sa mga apostoles. So almost 2,000 years na ang simbahan kon pundok nga gitukod ni Kristo. Mao nang akong gipangita ang gitukod ni Kristo kay ang saksi ni Jehova tinukod raman sa Amerikano. Ang tinuod nga simbahan dili Amerikano ang magtukod. Labaw ng dili Pilipino, dili Koreano, dili Negro, labaw ng dili Inano, kundi Ginoo gyud ang magtukod niini. Nanong Amerikano man nagtukod sa saksi ni Jehova sa Iglesia ni Cristo Pilipino? Naabad ay magtutukod na Amerikano, Pilipino, ang tubag, ang magtukod kinahanglan Ginoo. Asa mabasa? Salmo 121 sa magiingon. Gawas kun ang Ginoo ang magtukod, kawang lang ang kahago sa mga tao nga magtukod usab og tinuohan. Sa ato pa, si bisan kinsang mga tao nga magtukod og pundok, useless lang gyud kanang ilang gitukod kay dili ka na makaluwas, kay dili man kana tinukod sa Ginoo. Mao nang gipangita nako ang gitukod sa Ginoo. Sa akong pag-study sa world history, akong gisubay asa tong gitukod ni Kristo, akong nakitaan nga sa tanang pundok na Kristohanon wala gilaing pundok sa kalibutan nga mikabat na ang iyang pagidaron of almost 2,000 years. Maura gyud ang simbahang Katoliko. Tan-aw ang simbahan sa Katoliko makaraan. Miadto ko sa Jerusalem, dito gyud sa lugar nga dito si Kristo nahimugso. Asa man nahimugso si Kristo? Di ba sa Bethlehem? Dito ko sa lugar nga dito na tao si Kristo. Unsa man nga simbahan ang tuwa dito? Tubag, ang Church of Nativity. Katoliko nga simbahan ang tuwa nagbarog sa lugar nga dito si Kristo na tao. Kumusta katong lugar nga dito na tao si John the Baptist, katong nagbunyag kang Kristo, miadto ko sa lugar nga dito na tao si John the Baptist ang nagbarog dito. Unsa man, dili Baptist Church ang nagbarog dito, Baptist Catholic Baptist Church. Ang tanan ng mga lugar dito sa Jerusalem nga naglambigit sa kasaysayan sa Kristyanismo ang tuwa dito simbahang Katoliko. Mo nang way laing simbahan nga maka-trace up sa iyang origin kang Kristo, maura gyud ang simbahan nga Katoliko. Ang saksi ni Jehova dili ka trace up nga naman gikan kang Russell, misunod si Joseph Franklin Rutherford, misunod si Nathan Humernor, misunod si Frederick William Franz, misunod si Milton Hinchel, si Lawrence Weber. Naa pa sila almost 10 leaders gikan sa ilang origin 1872 gikan kang Russell. Pero kung imong pangutan-on kinsa man ang predecessor ni Charles T.C. Russell, ang tubag bugto na sila, di na sila makonek ngadto sa panahon ni San Pedro. Apan ang simbahang Katoliko gikan sa atong leader nga mao si Pope Francis, ang iyang predecessor si Pope Benedict, si ang sunod mo si Pope John Paul II. Doon na kita gitawag unbroken line, uninterrupted succession gikan kang St. Peter hangtod sa atong existing na Pope. Doon na kita dili mabugto nga kutay, uninterrupted, unbroken succession sa mga leadership sa atong simbahan, na kining simbahang Katoliko maulang gayod ang bugtong simbahan nga dunay
kagikan nga matris up ngadto sa panahon ni Apostol Pedro ang tanan nga mga pundok sa kalibutan. Dili gud sila makonektar sa atong Ginoong Kristo. Iglesia ni Cristo. Eduardo Manalo, 15 gisundan si Eranio Manalo iyang tatay, 15 gisundan ni Eranio si Felix Manalo nga iyang apuhan. Kinsa may predecessor ni Felix Manalo? Wala na. 1913 hangtod sa panahon sa apostoles, wa sila'y koneksyon sa ato pa. Nito'y hakaw lang sila sa kalibutan, dili konektado sa tinuod nga simbahan kagitukod ni Kristo panahon ni San Pedro. Way laing relihiyon sa kalibutan nga makakonektar ngadto kang Kristo diha sa iyang apostol. Maulang ang simbahan nga Katoliko. Palakpakan nato ang Ginoo. signal ba, Globe? Mao nang usa ka bugat na hinungdan nga gibiyaan nako ang pundok na tinukod lang tao. Gipili nako ang pundok na gitukod ni Kristo. Ikaduhang rason, kining Biblia. Nagtuo ko kaniadto nga ang Biblia kami ang naghimo kay naa mi imprentahanan. Naa may gitawag Watchtower Bible and Tract Society. Doon na may kaugalingong translation gitawag New World Translation of the Holy Scriptures. Sa dihang akong gistadihan ang history sa Bible, akong nakita nga ang nag-compile sa Biblia mao ang makatoliko. Kinsay nag-compile sa Biblia? Ang tubag mga obispo sa simbahang Katoliko sa tulo nga nag-unang makonsilyo, ang konsilyo sa Hippo, Cartago o konsilyo sa Roma. Ang simbahang Katoliko ang nag-compile sa Biblia. Ang simbahang Katoliko ang nagbutang o kapitulo sa Biblia. Dili pastor, Katoliko ang nagbutang o kapitulo. Kinsa man nagbutang? Mga obispo sa simbahang Katoliko in the persons of Archbishop Hugo de Santo Caro and Bishop Stephen Langton, ilang gibutangan ang Biblia og 1,339 chapters niadtong half in the 12th century. Sunaan ay kapitulo ang Biblia, wala pa'y bersikulo. Ang pangutana, kinsa may nagbutang og bersikulo sa Biblia? Pastor, pare. Ang tubag, pare nga Katoliko in the person of Reverend Father Santos Pagninos, a Catholic Bible scholar and Dominican priest, gibutangan niya ang Biblia og 32,108 verses ni atong 1528. So ang Katoliko ang naghimo sa Biblia. Ang pangutana, nganong naaman tay printed Bible? Tubag, kay dunay Katoliko nga German nga nag-imbento og printing press in the person of Johannes Gutenberg. Iyang giimbento ang printing press natong 1397. Mao nang naatay gitawag printed Bible. Pag naimprinta ng Biblia, ang pangutana, nganong nakabaton man og Bible ang laing tinuhan? Tubag, kay namalit sila sa bookstore. Kinsa naghimo sa Biblia? Ang Katoliko. Ang pangutana, kung ang Katoliko ang naghimo sa Biblia, nganong nakahupot man ang mga pastor og Bible? Ang tubag, kay namalit sila sa bookstore. Og sa ilang pagpalit sa bookstore sa Bible, nanguli sa ilang balay og nagbasa-basa dayon og Biblia. Sa dihang nakabasa ang Amerikano, labi na si Joseph Franklin Rutherford sa Isaiah 43:10 nga dunay saksi ni Jehova, nahimugso sa Amerika ang saksi ni Jehova bunga sa pagbasa-basag bersikulo sa Biblia nagihimo ang simbahang Katoliko. Nakabasa ang Tagalog na Pilipino nga si Felix Manalo og Roma 16:16.
magbatian kayo sa banal na halik. Ang lahat ng iglesia ni Kristo bumabati sa inyo. Nagtuko dayon og iglesia ni Kristo miadto sa Securities and Exchange Commission ng dalag makauban kay magparehistro sila sa ilang nabasahan sa Biblia. Kini mga laing tinuhan nagtukod-tukod kini og mga pundok. Wala kini katungod nga magtukod og relihiyon nga naman si Kristo lang ang bugtong dunay otorite nga makatukod. Ang pangutana, Brad Paul, unsa man ilang gitukod, Brad Paul? Ang ilang gitukod lending. Nagtukod sila lending. Nanong lending? Kay kanang ilang relihiyon sige kolekta og 10%. Ang ilang relihiyon murag lending. Sige pangolekta og 10% nga wala maghatag ninyo principal. Unsa man ning lending? Ang lending magpautang panalitan og 10,000, mukuha siya porsyento. Pila may legal nga porsyento sa lending? Ang legal is 2% per month. Buti pasabot kung ang lending magpautang og 10,000, mo porsyento kag 200 pesos. Nganong dunay otorite ang lending nga mokobra og 2%, kay nagpahula man nimo kwarta. Pangutana, ang mga pastor nganong sige magpangolekta og 10% nga wa man maghatag og principal. Asa may nindot lending pastor Bradbon, asa nindot lending pastor. Balik ko na ko ang lending. Ang lending muhatag nimo og 10,000, porsentoan ka og 2%, meaning sa imong 10,000 muhatag kag porsyento ka 200 kada bulan. Ang pastor nangolekta og 10%, wala kahatagi og principal. Ang pangutana, asa may nindot pastor lending. Nindot ang lending. Ngano man nihatag man og principal. Dayon 2% pang interest. Ang pastor wa mo hatag og principal, perting dakoa ang iyang gikuha nga porsyento 10%. Nindot na pastor kay ay. Asa may nindot lending Bombay. Kabalo mo ng Bombay? Kanang Bombay mo kolekta og 20%. 5-6 man ang Bombay. Nganong ang Bombay mo kolekta og 20%, kay naghatag man og principal. Mo nang sa imong 10,000, kolektahan ka sa Bombay og 2,000 nga porsyento kada bulan. Mas arang-arang na siya, bahalag 2,000 kay mihatag man og principal. Kay sa pastor nga sige kolekta og 10% nga wa gyud mo hatagi sukad og principal amount. Asa may nindot Bombay pastor. Asa nindot po Bombay pastor. Nindot ang Bombay. Do sa pamilya na mo sa pastor, balhin na mo sa Bombay. Kinsa magyud gitagaag otorite nga molekta og ikapulo ato ning klarohon. Mao ba gyud ang mga pastor? Pastor ba ang giautoray sa balaang kasulatan nga mao ang mukobra sa ikapulo sa katawhan? Para mahibalo mo niini ang Biblia ang atong patuganon. Kaya di man itugan sa mga pastor kay babuking man sila. Di na sila ka-income. Kami ang motugan ninyo ini. Kung sa mag-iingon sa balang kasulatan, kinsa man ang dunay otorite nga mokolek og 10%, pamina mo hatubag. Ang balaod nagsugo nga ang makaliwat ni Lebe nga mga pare mao ang mangobra sa ikapulo gikan sa katawhan. Ang pangutana,
kinsa ang gisugo sa Dios nga maoy mokuha sa ikapulo sa katawhan? Pastor, pare. Pare. Tubag, pare. Pare nga kaliwat ni Lebe, dili kay pastor nga kaliwat og bulanon. Daruhom tani. Unsa may tawag nimo sa taong manguha nga wa suguan nga makuha og kwarta? Unsa tawag nimo? Scammer. Kanang tao nga manguha og kwarta nga wa siya suguan nga makuha niana. Ang tubag is scammer o kawatan. Mao na nga ayaw mo patonto nining makawatan nga nagamit-gamit og Biblia nga gihimo sa Katoliko aron lamang pagpawartahon ang mga tao. Ang simbahan nga nagama sa Biblia wala mo kolektahi og 10%. Ngano man ang atong paghatag sa Katoliko nagdepende sa atong kasing-kasing. Dili kay minandaran sa ikapulo sa mga pastor o sa mag-ingon sa Biblia. Dinhi sa balang kasulatan mao kini ang atong mabasa. Kung unsa ang paagi sa atong paghatag, mao ni ang giingon sa 2 Corinto 9 versikulo 7. Kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto og dili magsubo o maghuna-huna nagipugo siya kay ang Dios nahigugma sa malipayong nagahatag. Mao nang kitang magkatoliko muhatag ta sumala sa pagbuot sa atong kasing-kasing dili kay sa pagbuot sa mga 10% nagihimo sa mga pastor. Mao na nga daghan ang nangadato sa pagbasa-basa sa Biblia. Mao nang ako kung gusto lang gyud ko mahimong kwartahan, di na ko magkatoliko. Wa man tay sweldo diri sa Katoliko. Wa may sweldo may mga CFD sa among binulan. Kung gusto lang gyud ko mahimong kwartahan, dili na ko magkatoliko. Magtukod na kog akong kaugalingon nga tinuuhan. Nga naman, unsa maning relihiyon sumala dinhi sa balaang kasulatan mao kini ang atong mabasa dinhi sa unang Timoteo 6 o 5 mao kini ang giingon sa Biblia. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Unsa daw ang relihiyon? Ang relihiyon usa ka pagpaagi sa pagpadato. Dili ba ang nagtukod og relihiyon na kwartahan? Tanawan ninyo ang nagtukod og relihiyon ng mga milyonaryo, Kibuloy, Ilisoriano, Iglesia ni Cristo, tanan nga nagtukod og relihiyon na kwartahan. Kay ang relihiyon matod pa makapadato. Kung gusto lang yun kong madato, di na ko magkatoliko. Magtukod na kog akong kaugalingong relihiyon. Nga naman, na ako'y kapasite nga magtukod og relihiyon. Kabalo ko, magtukod og relihiyon. Sayon ra kaayo, magtukod. Magbasa-basa lang ka sa Bible o pangalan, dayon imo dayon ng irehistro sa Securities and Exchange Commission. Mangulit ta dayon ka sa imong membro og 10%. Mao nang walay relihiyon nga nabankrupt. Ang tanang relihiyon nga nagbasa-basa og Biblia nga hinimo sa Katoliko, silang tanan nahimong kwartahan. Mao nang ako, kung gusto lang kong makwartahan, di na ko magkatoliko, magtukod na kong akong relihiyon, o kung sa may tukuro na ako. Basin mangutana mo, magtukod ko og Sureball Church. Unsay akong tukuron? Sureball Church. Siya ro di mo mamalhin sa tinuhan nga Sureball na ni.
Pero nganong wa gyud nako nahimua kay nahibalo ko nga si Kristo nagtukod na sa usa lamang ka pundok. Kung magtukod pa kog ako, gikumpintisahan nako ang akong Ginoo. Mas maayo pa nga magpabilin kong kabos nga nahisakop ko sa gitukod ni Kristo nga mao ang simbahang Katoliko. Og mao kana Brad Ryan, ang mga hinungdan nga ni ako sa Katoliko, pwede ko unta ko mahimong kwartahan, pero never na ko nahimuon kay usara akong kalag. Kung duha pa unta ni ako ni isugal ni usa ka kalag, direserba na ako ni usa galing kay kitang tao kausara man sa mamatay og humaniana hukman ta sa Ginoo. Hebro 9:27 kunang dili maayo nga atong kompetisan ng Ginoo nga murag negosyo nga barbecue dito, barbecue dire. Ang Ginoo nagtukod na, ayaw nagkompetisahin ng Ginoo, magpasakop na lang ta sa gitukod ni Kristo. Bahala magkinabuhi ta diha sa kakabus. Sumonang tubag sa pangutana. Kasi napay pangutana. Kaya kuha na mga tuog na ta. So, base napay magpahabol diha. Last call. Mo kita lang tago sa kapangutana dayon aton ning siradaan nga pangutana kay mobalik mata sunod duhon gihapon din kay kini nga lugar ato naman ning gihalad halang sa atong market place nga unta ang mga tao dunay avenue nga makapaminaw o mahimo makapangutana sa ilang kalibog nagilibog-libog sa laing tinuhan. Mao gid mga lods. Di mo ito ta maglibog, ini ko pa naglibog-libog na to. Mao gid bro. Nagtuo ta nga si Kristo Dios, naapoy mayon nga si Kristo Dios. Glibog-libog. Nay nagtuo nga si Kristo, nagtuo ta nga si Kristo gilansang sa cross, naapoy nagtuo nga si Kristo gilansang sa estaka kung troso. Gilansang sa poste. Poste na kuno kilan sa Kristo. So makalilibog. Una nga nung ni Amidinhe, katinawan sa pagtuong Katoliko, aron nga ang Katolikong gilibog-libog, makasabot sa kamatuoran, nga dili magpadala sa kalibog sa laing tinuohan. Nagilibog-libog na yung mga Katoliko, nga nagipuyo mo ta dinhe, wa man ta naghilabot nila. Wa ko mga saba ha, nagpahimang no lagi ko ninyo. Nga dili maayo kakitang magkatoliko, mo entertain sa laing tinuohan. Unsa may giingon sa balang kasulatan ikaduhang Juan bersikulo 10 ug 11 mao kini ang pahimangno kanato ni San Juan. Makatoliko paminaw, kung may muanha kaninyo nga dili magtudlo ni ining pagtulun-ana, ayaw silag dawata sa inyong balay o bisan gani sa pagtagad kanila. Unsa giingon sa balang kasulatan? Kung donay lain na tinuohan nga mag-house to house, manakasakasa tong kabalayan nga dili pareha nato pagtuo, matod sa Biblia, ayaw ninyo sila pasaka, ayaw gani bisan pagtagad kanila. Kung mosaka sa inyong balay kay nangayog bugas, kay way ikadungag tagae. Kung nagdalag resita kay nangayog hinabang, kay balit o tambal, tagay kwarta para makapalit sa parmasya. Pero kung muanha kay tudluan kamo sa ilang bakak na pagtulunan, ayaw sila dawata. Kay kung inyo silang dawaton, nakasala kamo og spiritual adultery. Unsay sala nato? Kung magpasakataglaing tinuhan, spiritual adultery, nanapaw ka, naana kay pagtuo, imo pang gipasyapawan, nakasala ka sa Ginoo. Mo nang bawal sa Katoliko nga maminaw sa bakak nga wali sa laing tinuhan, matod sa balang kasulatan. Dili si Brad Pula nag-ingon. Ang Biblia ang nagtudlo nato nga likayan nato kining maong matanga sa tinuuhan nga naghatag kalibog sa pagtuong Katoliko nga nagtuyo sa taas nga panahon, nagilibog-libog sa lain nga mga pundok. Mo nakuha na ipangutana mga tuog na Tabad Mars.
Sa atong hangyon kaysa mo close sa atong prayer para magulit na ta. Dad Jace, ang imong presensya git panawagan din Sumayong gabi o kayaw kalimte nga every Wednesday niya bidin sa Kugon Public Market makikhimamat kaninyo basin makatabang kining programa diha sa paglawig sa matag pagtuo isip katulikonhon. Okay? Gamit ko ng mic, what? Gamit ko ng mic. Salamat Brad Paul sa imong mga pagpatinaw ug karon agi pagtapos sa atong market fixing diri sa Kugon Public Market. Atong pasalamatan ang Ginoo, kita mo ingon sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langiton nga magamahan, Dios sa langit ug sa yuta. Daghang salamat Ginoo nimong takna sa kagabion din nagbalampuson ang among pagpaambit diha sa doktrina sa simbahan nga gitukod sa imong anak nga si Jesucristo. Kumagyangkon Ginoo ang among kahuyang kung sa liguna kami sa kanunay nga makalahutay ning lawig sa mga sulay nga midangat sa matag usa kanamo. Sa among pagpamauli among pangayoon diha kanimo Ginoo nga unta kami mahilayo diha sa mga disgrasya sa kadalanan o sa among pagkatulog gubani kami o pabantay kami sa imong balaang mga anghel nga magbalantay aron sa ingon sa among pagmata magkaparekay-sikay na usab kami sa among mga panginabuhi sa matag adlaw. Kining tanan namahan among giday gipasalamatan pinagi ni Kristo nga imong anak nga buhi ug hari uban sa panabang sa mahal nga Birheng Maria nga iyang inahan nga among inahan ug sa tanan nga mga balaan sa langit. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ngayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ngayon katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi pagbandalan. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog nakatunan. Daghang salamat.